for the very first time 2021. So we're now allowing back home. Guys, good morning. It's good morning. Hi Day. Good morning. Kaway-kaway. Sa mamuli ay walay kwarta. Yes. Balag walay kwarta basta maka okay, diba? Okay, pinaka-importante. Makauli. So we are waiting for our Bisaya, uy. you know, I know. biyahe Biyahe is from... to Gihulngan. From here Tangil. Isang partner nga Guwapa. gwapa according to her beauty. Alright guys, for the long time we didn't hold it. For over a year. Normally I'm only every RD, every week, 2 days RD. Nabulit na dito ako. So medyo ninaw na. Mahalagwa ni kwarta. Ang kwarta is igorang pamalit eh. Back and forth. Palitan may ice water. Para masadlang ang tiyan. Masalang makauli. So may pinaka-importante. I know daga na sang gimingaw na mo dito. Gimingaw sa pangit. Di ba? Pangit kayo? Walay mas. Good morning, Gamasta. Okay. So guys, still waiting for 1 p.m. Biyahe. Bali 3 hours na tang nagpabot rin just for 1 p.m. na biyahe. So napunta diri sa Tangil is around 9, so 11, 12, 1, almost 1 na. So happy ka tayong biyahe. So after mga few minutes, let's biyahe na ta Panigos. Nabiyaan ta sa first trip 8:30. So nabuta is mga around 8:45. So late na kayo. So gapabot ta para sa 1 p.m. nga biyahe. So hopefully is wala ray delay para mas sayo-sayo tayong maabot sa itong biyahe or probinsya sa Ayumon ikan diri sa Tangil. Musakay pa taog barge for 1.5 hour. So after sa barge sakay sa tagbus payon sa atong municipal. Then dito is nalay mo tanggo na nagpaabot na dito
para diretso-diretso na itong biyahe. So karon na sige paabot pag punta mga almost 3 hours na para lang makasakay ta sa launa nga biyahe. So update ta after 3 minutes. So please keep on watching. So katong ganahan nga Marinig Gross bitaw nga gikan sa Cebu City. Natay duha ka port nga pwede ta moagi kung asang mas dali. Kung remote side sa gihulngan na itangil nga pantalan na pwede ta mo sakay nga makasib oras nga biyahe ang barge nga mga 1 hour and a half or 2 hours. So maabot na dayon mo sa gihulngan. Kung maari pa mo dumagiti na ay laing pantalan nga gikan sa Cebu City magbiyahe og mga 4 to 5 ka oras adto sa bato nga pantalan. Mosakay lang mo mga 30 minutes sa barge. Abot na mo sa Amlan nga pwede na mo biyahe pa dumagiti. Noon mas layo siya ang oras sa biyahe kay gikan sa Cebu City is mga 4 to 5 ka oras. I-compare nimo diri sa Tangil kung mari kag mga gihulngan, Libertad, Himalalod or San Carlos, Canlaon nga mas tuol siya nga gikan sa Cebu City mobiyahe lang ang bus or minibus o mga 2 ka oras to 3 ka oras. So maabot na ka diri sa Tangil nga pantalan or port nga mas dali mo ang biyahe. Then pag abot diri sa Tangil mao na masakay ka og barge or fast craft. So mobiyahe mga usa og 2 ka oras. So maabot na ka sa gihulngan. Then kung asa ang imong destination sa Canlaon, Himalalod, Libertad, sakay na lang kag bus, pila na lang ka minuto maabot na. So mao na siya ang pwede na tong gamit nga makasave ta sa oras kay kung moari ka mosakay ka diri sa Tangil padumagiti ka gikan sa Tangil pa yung gihulngan so mobiyahe mga usab tunga og 2 ka oras ang barge. Then mosakay na sa kag another nga land trip bus mo biyahe na sa mga 3 to 4 ka oras. So mas maayo kung ganahan ka batog dumagiti nga side ditso na lang kag bato bisag layo siya nga biyahe gikan sa South Bus Terminal nga 4 to 5 ka oras kay dali na lang sa daang biyahe sa barge from Bato nga Pantalan to Amlan nga Pantalan. So mga 30 minutes biyahe sakay na lang kag bus gikan sa Amlan payo dumagiti mo biyahe nga pila ka minutes abot na dayon ka. So dili na ka magtuyok-tuyok. So katok siya pwede ninyong magamit nga tips lang kung mag-save ta sa oras kung sa travel. Asa sa niyo sing? Gihulngan ba? Diri ka Cebu City gikan? Asa ka Cebu City? Ha? Talisay. Kami konsulasyon. Sa mo ko na yung pag-uli gikan pagkuan pandemic. Kaya itong pag-ari na ko, tumagi upuan. Tumagitim. May biyahe ni Green. Hindi ko sa ko, gusto ko punta sa kapulian na mo kay biyagi ang tatuan. Dito, para San Carlos. Mga kuan, mga swab na. Mga active translator no. So wala mo na dayog kuliat no? Wala. So balik mo sa agi? Balik Talisay? Sa tatuan. Pasang may kuan. Kaya tuloy pasang may tuburan. Ang tuburan ko noon, anak ko noon, kinanamo ko na ibiyahe ang sinitangil dire. Ako na ibiyahe ang bus ko noon patangil. Pagkabot ang tuburan, wala man. Diretso na po niyo
para kuan. Para sa man to nga biyahe para sa San Carlos? Dili na po para sa Carlos. Toledo para sa Carlos. Oo. Ang tuburan, itong tuburan kay napo may bus na tag tuburan kay nang diri. Wala man gyapon. Pasa na pud mi sa kuan, kaino na pud sa kanang dunggo na pud. Dito sa kuan, asa Occidental na. Kanang asa man ni dapita sa basta sa north gyapon na siya nga pantalan no. Sa ano? O nga diretso sa kuan kabangkalan. O dito ko bangka sa Occidental lang na nga sakop. dito naman sus kay dito kay dunggo ko nun mo dito kay kinalam ko ng sortis na pud. Ay. Balik gyapon sa agi. Karon sad kami sad first time kong maka uli gikan pag pandemic. May na kay ko pa na pag-leisure ta pagtali na sa initan si mo dito sa lawas mo okay man ta na sa leisure nila. mo lagi. Kaya regular gyud naram na sa 56.6 Pareha ra guna sa kon mahilanat nito. Montay business nila. Unya mao lagi naginahanglan pangyapo mga kuan acceptance letter. Then na pa swab. wala pa swab. Oh, rapid test niya ilang kinahanglan. Ako bitaw mauli unta ko tong pag Enero. Ang sobra kay kapin ng duit. Oh, na ay mga hospital nga nagpabayad pero naaman tay libre. Libre ka sa Vicente Soto. Wala diay. Oh, libre pero mao lagi magpabook sa pag 1 month before ana. Masa. Oh, sa usa ka bulan imo na i-reserve nga slot bitaw. Usa ka mas swab test. Sa to pa standby pa ka. Oh, standby sa mga kabuan. Oh, mo na. Mo na ako atong pag Enero kay mo ulit pa pag Enero. Wala na dayon gyapon tungod na ba. Nya, Kuya Juan biya sa basta magpa pa-swab test basig na positive na hinuon ka. Okay. So walang titikit ko ang buwan na ko na. Punta ba na kay nakagalanat. Oo. Kay mo ayo lang yun. Kay magtuloy lahit sila kay baka Dako ra mo kay bayad ang ko no. Basta mga positive ka. May nakaroon kay di allow na ginilan nga wala na yung mga kuti-kuti no. Idawat na gid sila. Amo kay ayungon mo sa mo ha. Itong pag-ari na ko dito Cebu kay dito na ako mong pag-asa ko asa ko manaw. Asang lugar ako manaw. Asang Mao lagi daghang kay kuti pa. Nga kuan. Tawagan pa ito, mayo ko sa Cebu. Tapos sa ako ko naka process. Kay mao lagi na may mga coordinator nga gikan sa ato asa para nang gihulngan og Cebu. Pag-abot dito, pagkaan ko sa papel na pag wala na yung papel, gikan nyo sa inyong kon, mga aksiptan ninyo. Pagkapulosan nyo. Mao lagi daghan kay process. So mga uska to igyaw, uska to ikapin nga wa ka ulit. May na lang kuha na kita. Solid. Occidental ron na. Sa balik sila lockdown. Parehag Manila. Ito lagi ang mga lagi nga dito sa ato din medyo ko sa kwan, Kalante. Oo. Kalante. Nga pagkabos Kalante. Tigaron ka. Oo. Punta nga lang yung days. Lagi dagana sa kay mga kuti-kuti no. Parehas Manila karon lockdown silang balik, ECQ silang balik. Manila. Ano ba? Balik sila. Ang Cebu gani is ibalik mo ta pero ang mayor sa Cebu City si Labilia. Ang mo ra gi pa akon sa desisyon bitaw. Kay daghan ba sa dang magwang to Manila. Daghan ba sa taong Cebu City, no? Plano sila nga, plano ko magwang nga uli. Oo. Ang balik mo lockdown Manila, ito ko ko. Sige to, na. Oh, mo lagi kay
nibalik sila kay nakadaghan sa mga positive dito. Yata yung bin. Kapit ba bin titik. Gisurag mo balik ko. Balik ko lockdown. Nalagi ka nga. Daghan kay mga gutman ano? Di, bisa yung lugar. Murag yung bakasyon pag lain lugar. Mo lagi. Mo sa kay lain mahimo pod kay kontrolado mo ka. Kontrolado ka ta. Kontrolado mo na sa barangay. Ang gobyerno. Tungkol sa bagong supak. Kaita. Daghang mga negosyo na kuha na. Puno nga to. Ano sa pasahero? Unya patapos sudah. Kami pagwason. Man, ano nga ha? Mayroon na contract tracing. The long wait is over. So, makaulit na. Buklara, buklara. Come on. Alright. See you negros. We are coming home, baby. Nindot kayo sa feelings guys kung makauli na dito. Kung sa kanindot ay mga feelings nga muli nga excited na kayo, siguro mo sa dang feelings nga nagpaabot nga na-excited sila nga makakita. Wala kita ikuan dala. Wala kwarta na timing nga napiki kay sa kwarta. Pero ingon sila nga importante is makaulit. So uli. Malag gamay ra kay kwarta, igurang pamaliti. Palit ra mi guys water. Ice tubig ba? Ila mo. Okay, safety first. Uli na mi guys. So mauna ni. This is our setup sa birds. Yung taon makauli na yun na. Para lang siya mall, di ba? Thankful ta kayo makauli na yung taon. Excited na may kayo makauli. Nindot kayo sa feelings guys kung makauli na kita. Kung sa kanindot ang mga feelings nga muli nga excited na kayo, siguro mo sa dang feelings nga nagpaabot nga na-excited sila nga makakita.